Kadaghanan na sa mga LGU sa probinsya sa Sugbo ang mideklarar sa pagsuspenso sa klase sa mga tunghaan karong adlaw Mayo 26. Lakip sa maong mga syudad ug lungsod ang Daanbantayan, Carcar, Talisay, Minglanilla, Naga, Consolacion, San Fernando, Argao, Alcoy, Sibunga, Liloan, Tabugon, Sugod ug uban pa. Gipahimugatan ni Department of Education 7 Regional Director Luciano Jimenez nga suspension of in-person classes lang ang nahitabo sanglit ipaubos sa alternative delivery mode kun ADM ang mga tinun-an para mapadayon ang ilang pagkat-on. But suspension of class is still suspension, but it will be suspension of in-person classes. Dili yun totally suspended nga walay trabaho ng bata, but they will resort to ADM or alternative delivery mode such as ang modular printed. Apan bisan walay direkta nga epekto ang bagyo sa Central Visayas, mo-intensify kini sa southerly wind nga posibleng magdala og kusog nga uwan. Sa habig sa Cebu City, una nang gideklarar ni Mayor Mike Rama nga walay suspension of classes nga mahitabo sa dakbayan bisan pa sa hulga sa Super Typhoon Mawar. Ang Camp Lapu-Lapu Elementary School wala nagsuspenso sa klase, apan gihatagan sa school principal nga si Anatolia Patosa ug kabubuton ang mga ginikanan nga mo desisyon kung pasudlon sa klase ilang mga anak karong adlaw o ipaubos na lang sa modular learning system. So para sa ako sakto ra man gyud ang directive ni Mayor kanang iyang executive order nga it depends sa school head kanang directive gyud na siya namo nga kanang ang parent yun, sila man dyan nakahibaw sa ilang area kay umunta kahibaw asa sila nagpuyo ang ilahang pagpadung sa school na ba siya risk ug ang pagpauli in case kusog ang uwan dito sa ilan niya diri sa amo awala. So sila dyan nakahibaw. So amo ra gyud gi-inform nga if ever dili makaanhi ang ilahang mga bata kanang dili gid siya ingon nga absent siya sa amo ang klase kay nara man gyapon siya ma-learn kay naman gid sila gida nga kuan kanang mga learning materials at home. Lakip pud sa ilang gipangandaman ang pagsiguro sa pagluwas sa mga importanteng kabtangan sa mga tunghaan ug pag-andam sa mga alternative classrooms nga posibleng himuong evacuation areas. So prepare ang ilang mga classrooms kay basin ba kaning classroom ang mga school simon man gyud na siya evacuation centers. So, prepare lang yun sila, ilang ikip daan ang ilang mga valuable things, in proper order niya. Among gi-advise, magbilin yun sila og mga kuan keys sa classrooms, kay in case na ay mga mo evacuate nga mga kuan, ato ang mga residents, magamit ra gyud ang classrooms. Gani naabtan sa MyTV Cebu ang klase ni Teacher Rose, nga walura sa iyang 25 ka mga tinun-an ang nitunga sa in-person classes. Yes, it's okay because we understand nga ang mga parents ang ilasang safety sa ilang mga anak ilang gihuna-huna, especially katong mga nag-live dito sa mga magkailangan pa magmotor, lisod man kaayo sa ilaha nga kanang what if magbaha or kusog kang uwan. So kasabot ra sad mi sa parents. So in that case, we still give modules to the kids kay every week maghatag man gid mig modules. So modular instruction na lang sa sila sa katong dili makatunga. Pero for those nga duol ra gapuyo nga ila jung i-send ilang mga bata diri, then we still give quality education na gihapon. Padayon gihapon among pagtudlo. Giauhag sab ni Jimenez ang katawhan nga magpakabana sa pagsiguro sa seguridad sa tanan panahon nga moabot ang Super Typhoon Mawar. Pinautunta nga ang tanan magpakabana. Again, not only the teachers, not only the students, not only the Department of Education personnel, but as well our community people, our stakeholders, labi ng mga ginikanan, guardians, and to the local government units that we will be united as one force to make sure that everything shall be safe. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.